tama taong kalampos ang trabaho Basta ako din ko mo surrender. Ang pagpaningkamot, ayaw dyan mag-surrender. Walay biya ay magkuyog. Kamo, seryoso na mo sa iyong kinabuhi. Kay, ug di ta magseryoso, nagkatigulang na rabata. Nagkadako na tong edad. Ako na ikaw. Sige, kinabuhi mo na tayo sa. Kaya nagkatiguan na bigyot ta. Sakto ginanyo, Dok. Unsa ra ko na inyong pagpaningkamot nga maningkamot ng pugog ako diri god. Basta sa kinabuhi, ang pagpaningkamot, ayaw dyan mag-surrender. Siguro mo surrender nga hapit ang taong kalampos ang trabaho Basta ako din ko mo surrender. Para sa akong pamilya. Unsa ra ko na yung mga pagsulaya god. Sa atong pagpaningkamot, banta, kaputo na to itong mga damgo. Sugod ka mo. Walay biya ay magkuyog tang malampos sa itong mga pangando. Ug natapos na. Padayon na to itong mga damgo. Okay na mo? Okay na, I'm done. Okay na. Success.